Hi, si Maranghilin eh. Good morning. Ako na po ni si Mananghilin. Madong buntag, madong udto, o madong gabi sa tibok kapupudan sa atong kalibutan. Karon nagbingaw ko. Di ako sa garden nanay kay ako'y manusid sa isang garden ug nabay mga od, ug nabay mga kuan ang pamubuan ni isang mga tanom kay maalig sa nay diha. Nanawag sa na gabi ining sa nga garden na ko ni sa kay mag-evaluate na ba mi anas smarties hon sa gahapon dahil nangutana nga agad ko nung upo datong bunga ang pakitaan sa dahil nga paliton ko nga na di na may balik sa kay mag-evaluate sa adas nanay sa Selyana kuno dito sige kuno ingon nga muuli na sa si tatay kay ganahan pa man dito pahaway si nanay si Aliana ra may nagsinamok gusto na ko nung muli kay pangisutan ko nung midari na bilin si Roy ko nung balik-balik nga ang Roy ko nung haa nga kamusta tuod mo pasensya na mo usahay ra ko maka-upload kay kanilaging kuan karon panahon magresid ko pang load nga katong nagsubaybay sang video katong mga malumong kasing-kasing daghang salamat sa pagtanaw sang video. Ampo lamang ta kanunay sa tong panahon karon labi na nga daghan na kadtong COVID dinis amo to kan hangudjaan ug gijaan si Manong Berog si Ate Nili. Si Ate Nili ron naaskuan gym na quarantine. Dulay 6 pa kuno sa makauli. Sa ato na gabi sa gahapon kuno sa Manong Ber. Nag-oxygen ako nupod. Ang ginan ti basig abadiog ka ng herbal si Manong Ber pamandusan. Kay ni man sa gabi nga oxygen ako nupod sa July 6 pa ko na makagawas to as just gym. Ha? Aw, Roy. Roy, magasa ka Roy. Nas Roy man ka kuno. Da sa sanay, ang si tatay kuno na kuno daghang tambaw. Da ini ka July 23 kuno follow-up check upod. Ang pula man ta og kanang madun mag kalues Ginoong mga kita nas tatay. Kay na kuno say mga ipato na kuno pa yung mga tambal mas na naghapon nanawag nalay kuno tambal sa daghan sa ini ka July 23 kuno follow-up check up na pod. Ya karon halag ni surudo ni isang garden. Nalabi hang okra Roy, wa ka nang wa. Na daghan na idang okra daghan. Da. Aga ni okra kay makakuan man ni, maka arthritis man. Pala nang arthritis di ko pwede mukaan pero ang ko agliso og maglapa ko. Kanang panit ra. Da daghang salamat din do sa pagsubaybay sa among video. Si Opa Violet, uli na diha. Uli isa. Sige lang magingog uli isa lamang pod si ang ison niya si Hermelita Borato Florano ni man tog muli kuno pod uli sa mo kay ang sila Azoy sila Dudo sila Koy manguli pod na nakong sila ticket manang panguli sa pod diha upaw biday sa nimong pazag diha sa magkagpud diha maro gyapon matubay dari sa lamang ka matubay mag-garden ka magtanom kag kamuti ug karlan kaunod pa kag kaan pagkarlan ug kamuti. Daranay dia, dagkaranay dia. Yun na banig hapon nga paliton krus katong nga nanglabay nga iglesia. Nutana, yung di ba nabaligja kay agtag-iza na wadiha. Wadas nanay, di ni baligja pod kay para konsumuran ni. Da nalagi pa among evaluation karong kuan. Mabatudunan, na nagsigig grass cutter. Kay evaluate na mo karong Martes. Maram niya mga ipresentar na pimong tangkong dapat mga alagbati dapat among sani kapayas mani ang nanay og sig panawag sa kunong garden di lagi ni kawatan imong garden na kay haning gibantasan si kuan kanang nay sana si Madam Lilian
Di emang gulay madam dari. Og si kuan. Sila Sir Puguso di ara, di emang garden dari, di emang batungan na patungan nanay. Nakalandingin dali nga kuan kuno paliton. Di man dibalidya. Ya nanay dia, daghan nagbunga gimok nanay. Ano kago kay aning gi bantazan. Ag kamatis daggo na kamatis ug katong ay kuan. Kanang nanay na namunga na nay ag taong nay na namunga na gidang taong. Diya ag sili namuwak na pod. O di na di bunga ag sili di ay. Di na di bunga ag sili na namunga nag sili. Diya ag ukra daghan nagbunga. Di na taong na sandad na juta ag taong roy. Nanadya makit-an din is kuan kanang na mga mag-evaluate na gidang upo napagidang patula na bunga patula napagpalidya napagpalidya na bunga na nagkuna wani harvest na mo kay kuan lagi ni mag-evaluate kuno anas kuan muni kaguang nanay dani magsig panawag sa kunong garden na isang upo na awan ni balantiyong dani na isa duha tulo te ga kapoy idang batong ug magsigang na batong ganapoy tangkong napi pitsay gagmay ug katong tawo nga namunga na ang batong nga nagmuwak nagbatong maka utan na ginagmay ag ukra magdaghan ng kuan kay kani ukra halos man ni kada adlaw kuhaan ada adlaw pangipan kay dali man ni magkuwang na nakagbunga na kasi ganang ukra kamatis na may panamunga dali dan nanay hanang gibukbukan ni imong kuan ay kana nabay bunga ay na masig bagos na nga kuan kay ibalisod na rabay nagkakuan mo ni nga bukbukan nga tanaway agbunga manipan din sa ni guli manipan sa nanay sang kuan bukbukan kay aning bubuan nang na lamin ay sugbay Jom. Dito na ako na nagkabituti. wala ay nagkamartis agbadi giling kapon nga pagkumangkong balik-balik bulos magkato ito ko nung palito ng kuan Kinsa mo dya? ito anak sa asawa anak sa iksuong kuan maritis karabang igling nanag sige na nang hang palito ng suwa wala gis nanay yan sa ikan ko na ako rabay gipabantay daghan na bitaw daghan naman di ay Madagdagan ija? palit siya kung siya Huwag nang nanagyatag na. nga suli ka kuya wala gis nanay kahibong na isang giandaman lang isang kagawad na kamatis nga may wala mo nga tapon ay Dari sa ko. okay naman na wala na uy wala na ako ganihan nagisurya hindi ako nagisurya A few moments later. isa kado na nga ho sa isa kay agitang kahoy problema sa sunod sa kuan pasaw sa may tagdangag sa may nabilin sa nga hoy lagi siya tapos ay sa nga hoy kay kung magdangag wa pa magdangag pa namamahaw di ba dangag pa baboy
Kaya di amang po sila na nakadya. Isa ka ng patong lubing hapit na tagakan. Pakuha namang nanay. Kay... Ha? Ha? Hay tiri. Da. Napsap lagi kuwas ay sa palwa. Aduh. Nay, di mo day lalim ning inatay. Aray nay, di ko na limang inatay nay. Ang imong law, nga gani mo sa gasol nga. Hibong pang emergency lang nutong gasol tatay pa kari. Mo nang agwanta sa pangahoy, wadas nanay. Uli na dyan. Ana day. Kay. Sa oras sa linggikan. Kasi dito. Napamigasa dyan. Abay gasa sa kanang oras sa linggikan dito alas 5 pa. Manawag ko sa Nairon kay dalas dyan. Sa grabe ay sa nakakahoy. Ang kawato ng isang binagkaan sa. Gasan magdahon nga buhi. Munghi ki. Pero din ako tagang liksig silhig. Silig di hatag. Silhig may hatag mga pagbuti. Mau kabay sugon. Butang, hamay mo lagon butang. Saka butang. Sarihara na. Usara ka bulig. Igsuon ra. Tag-upat ay tagduha ta. Uripot po na duhara. Maglamang. Ay! Sus Ginoo Maria Husip. Halika! As mama lang huwag kahoy. Dali, kuha ka na isang buko. Kadawag ka? Nasiksian dia. 2 taon may nagay. Agsiliana ko rin ito na rin. Siguro gisgot ni Juan. Roy ko no. Ako Roy. Nandang kong libot-libot ko no. Dungita ko no kay libot-libot. Gusto lagi pag di ba na doon kuan. Palang sarang malado. Ay sa, kaya pa ni mo ay? Kaya. Nagduban ng bayro. Nagkuman. Patay, lugdog, bay. Nawa na ulian sila nanay. Hala. Binuang naman ang imo. Ngunang panabunan na mo lubi. Agay Roy. Ala, tos lapok. Agos, ay sa Mas lapok man ni ulong. Sampung man. Sampung mas kisa na to. Ronel. Katulong mo himog sili kay dagko. Da. Bug. Agoy. Para ba ko din ng ag. Mag-ag ko saging. Ihunog lang. Mili pa ko. Be. Tulungan sa mama. Ato kaya ang pamangan ng ibang kay lamin na lagting ay ako na. Ade manong nang. Bawas ato. Wala nang inahan. Mado na, yadra naman kauli na kay update mo sa isa. Sig mangahoy, sa dugmata. Pero dubduman ko ni Zagbay, kaya ano mo ulian? Uno dos. Nagbunga no. Payag ka be? Ha? Di na nagbadi na yapos sa kamutihan kay Dinanggal yung gayapir mo. nag-refer din na. Gayapir kay tapat mo yung direktor. Andyan pa, wala na. Wala. Ligra. Wala nay. Dahil ko ano, gwapong tao, kuya po magbunot og lubi. Saka na ang panahon nga ni magbunot og lubi. Mado pa ni mata kay kamo mabunot og nga na. Ana gato ila Amalia. Malya. Tulo diba kada adlaw magbunot. Ay sa kay mag utag lang ka. Grabe pag lang ka sa kabok da tulupod ka lubigi. Sagul. Ano maghumbag daghay lubi. Bantay bitaw di na malami pagkahumba nga lubi tulo ka buo. May nga ako mag-practice ako gumba. Nag sibudas po sa ka. Na, gabang sa kasakong sibudas. Buang na. Tinanong kay bugi man pa panidton panahon. Na ito ko di palang kasi ko ano. Pag Pagkakas manok. nagdang sa bay tulo ka buo. Bangan pud. Pagkod di ko am. Pud ang aliwan ko mo. Amo si Dami sa pad. Pangatlan din aron. Ngat lang di kanteriya kay ko di magligo diyan mapay tubig. Kuya ba? Lubi tulo ka buo ko. Suman.
Musi ko no. Wa man di kasi. Dapat dong. Pwede naman